Kumusta mga higala no may adlaw niyong tanan diha? Ako na po din ninyo ubos nga alagad nga tisoy ug way katapang. Karong adlaw mga higala magkatakanta ta niya nga akong kantahon katong mga gipang comment ninyo sa Facebook. Pero ako na itong gimemorize niya sa mga di na ko ma-appeal, pasensya na kay muhay taon ko ninyo kasabi kay mahadlok ra batag kasabaan. Nya sa di pa nato sugdan mga higala, syempre ay si kalimot og click ang subscribe ug notification bell ba para daghang patag mahimo. Nya sa di pa ni nato dugayon ato na rin ni sugdan. Intro in 5 4 Ang unang ni comment mga higala ako ning parente si Jod Sibilia. Ang iyang gi-comment mga higala nindot kaayo, bahay kubo. Sige, tagaan chance. Bahay kubo kahit munti ang nagkanta gwapo, ang musupak ungo, singkamas at talong, si Jod Sibilia, mahubog patakag pangihi. Ang sunod niya ning comment mga higala si kinsa ganito ka? Ay si Jill Marie Lipon, classmate na ako pagka-college. Nya ang iyang gi-comment dito kay tubod kuno sa naughang sapa. Wa kasabot ni sapaan naughan nya nay tubod. Hoy Jill Marie, wa kasabot na wa kay bao ng kantaha o ikaw kay bao ka ikaw lang kanta. Pero ato na nang ilisdan kining kantaha kong iilis bagay po kay nimo. Please release me, let me go, for I don't love you anymore. Ang sunod niya ni comment mga higala akong manghod niya, yang gi-comment tarong-tarong na gyud ni I need you kuno. Pero tungod kay I need you yang gi-request dili ako kanta siya mao ni ay. Sakto no, nindot no, I need you no. Sunod mga higala nga ning comment si Joy Chongson. Unya ang iyang gi-comment mga higala bag-o kayo. Bawal na gamot. Pero sige yung si dugayan kantahan din na to. Pangarap ko'y di maabot, kay ang nag-comment kay putut. Wa gyud in town siya katubo, hangtod na lang karon mubo. Ang sunod nga ning comment dito mga higala si Lanlan si brother. Unya ang iyang gi-comment mga higala bag-o po kayo sa tanan, dahong laya. Pero sige tagaan tog chance kantahon tana. Daw-dahon nga laya, ginagawa mo. Daw-dahon nga laya, kay daw-dahon nga ang dahon nga nalaya. Bitaw ko kay boss lyrics ito brother. Mauna to brother, pasensyain na to. Ang sunod nga ning comment mga higala akong manghod, akong usa ka manghod si Princess Cabural. Kini iyang gi-request iya kong gilisod-lisod og maayo. Pero tagaan gyapon ta nag-chance. Ang iyang gi-request We Don't Talk Anymore by Charlie Puth. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to. Kapuya Israela yun. Ang sunod nga ning request mga higala ako pinalanggang uyab. Ang iyang gi-comment dito isang linggong pag-ibig. Pero short version, naray tagaag chance ay. Lunes katong unat ang nagkaila, at pagsapit ng linggo ning adto ko sa inyuha. Wa na ra short version man kay ang Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado atuan na lang to. Ang sunod nga ni request mga higala si Christian Brehonio bag-o pa ni siyang kasal. Unya sultian ta mo nindot kinay ilang pagpakasal kay COVID. Kanang magpakasal tag COVID nindot kayo kada gabi swab test. Unya ang iyang gi-request mga higala otro pong pinakabag-os tanang bag-o, lagkaw. Pero nagtuo magwatak kay bawo nagkantahon tana. Dito sa atong lagkaw, ako ni Susi, ako ni Doaw, abi kong naguba na. Unya na tunas ug nawala na. Nagpabilin sa gihapon nga buhig saksi sa gugmata.
Dito nahimo ang inyong gugma nga gibalaan ninyong duha. Wabit ako kay Boss Lyrics anay. Natagbaw ko pangita nag search anang usa nang lagkaw abi ba ko nang lagkaw o kanang Bisaya na smoking. Ang sunod nga ni request mga higala ang pinakarespetado ni tanan mga higala di gyud ni nato pwedeng binuangan kay usa ni siya sa pinakagirespeto sa among trabahoan sa una si Miss Sheila. So maong ato ning tarong og kanta niya ang iyang gi-request mga higala Swimming by Ed Sheeran. Don't call me baby unless you mean it. Don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know the truth before I dive right into you. Yahay mang swimming ato. Unsa man title atong kanta ha? Dive. O nya, og mo dive, diday ka mag-swimming. So mga higala, maori gitok natiman ang mga higala sa mga wana ko na apel, pasensya na jud kayo mo. Shout out na nga tanan. Salamat ka sa inyong mga comment bisag kay baw ko inyo kung giulog-ulogan. Og namoy ganahan nga content nga atong himuon, comment lang mo subos kay ato nang pangitaag paagi. Inyo mga ipakantang mga bag-o kayong kanta. Nya maoro to mga higala, bisag unsa kalisod sa atong kinabuhi, relax lang. One love. La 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 la.